Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong huibis, no? Sa 19 sa buwan sa Marso, no? Tuig 2026. Karon no, ating ipadayon ang laing sumpay ng Sigilanon o sa dili pa rin, no? Shout out kay Kuno, karong Jen Salvero. Salamat kayo, idol, no? Sa karaminti din mong pasunod, no? Sa mga Sigilanon sa RMN Drama. Salamat kayo. Sa tanan nga nagsunod atin dramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay. Palihog ko na o subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo na wala kayo paging upload, no? O mga sumpay ng mga Sigilanon. Karon no, itong maglangan, ang laing sumpay ng Sigilanon na sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Part 27 na tanong, mga kalasunod mo. Part 27. Idol ko, si Tatay. Naitaksi nga ni Abot. Si Apple na. O may kuyog ka ba tanong babae? Apple! Hello, Chona. Ngano niya ka? Gisugo ko ni Sir Boom, pariyon ko. Kisa na mong kuyog? Batanong babae? Order ni Sir Boom. Oh, unsa? Unsay order ni Bong? Iya ko gisugo. Unsay? Bong! Bakit ni anak ka? Ay, may adlaw, sir. May adlaw. Mau ni munda? Oh, sir. Hello, sir. Ay. Dada sa function room. Asa ang function room, sir? Mau gihapon apon. Nalimot ka. Sorry. Bong, nganong... Unsay role anang batanong babae? Himo na kong private secretary. Unsa? Oh, wa man sa atin ah. Pues nangita kong makapuli niya. Ha? Pero... Apol, sige na, dadaan na siya dito. Hey, kasi pangalan niya? Just call me Honey Sweet. Oh. Okay. Sige na, Apol. Dadaan na siya sa function room. Yes, sir. Chona? Nausama ka? Nangita di kagpuli ni Athena? Di ko mag-antos og paabot, Chona. Nobody is indispensable. Kung ikaw, pagana mo masnak para nila ni Apple o ni Honey Sweet. Ha? Ako cute? Musupa ka? Oh, O saman, gusto pa kang manag-iya aning Mau Mountain Resort? O dili na? Tubag! Bong, Direktang tubag ang gusto ko. Gusto pa ka? O dili? Pagklaro! gusto pa. Oh, lagi. Simple. Tumana ang unsa may akong isugo. Klaro? Oo, Bong. Ma? Oh, Amay. Ay nga nang ikaw minangunay anak tawon, ay. Ako na lang diha, be. Ayaw, Amay. Ako ang gisugot ni Bong nga paandamon og makaon. Ay, mao ba? Pasagdi na lang ko diri. Kay basin og masuko pa siya kung makakita siya nga ikaw ang niandam og snacks para nilang apple og katong batan-ong babae. Ay, mao ba, ma? Lain na sad. Sila inasad. Ma'am, ayaw lang pangutana. Obserbahi lang. Ang unsa? Kanang babay nga batanon nga ni Ari dire. Private secretary na mo na isulti ni Bong. Okay, sige. Private secretary man ka ha. Ngano di ay Amay? Ay, ubay-ubay na magod ang private secretary ang gida ni Sir Bong dire. Unsa? Amay! Amay! Ay, hala, gitawag ko ni Sir. Sir? Oh. Asa nang gipaandam na ko snacks para nila ni Apple o ni Honey Sweet? Eh, hapit na mahuman, Sir. Giandam naman tong Chona. Padali alit, si! Ay, Sir! Taan pag yun ako. Private secretary. Pero, gipalingkod ni Sir ang batanon siyang paa. Ako nang ihatod ang ilang snacks, Amay. Ay, tabangan talang ka, ma'am. Ayaw na. Kay basi masuko si Bong. Ako ba'y ang gisugo? Nahimo naman hinung kang sulugoan, Ma'am Chona. Okay ra. Anad ko ani Amay. Abi ni mo, ma'am. Believe gayad ako ni mo. Madiskarte gyud ka. Oh, Amay. Ako na nang ihatod ang clubhouse. Ug ang mga juice. Ug si Apple, kabugnoon kay ko niya. Siya pa'y nagtaspatan ang babae diri kay order ni Bong. Himuon nga private secretary.
Litsi. Manuktok na ko. Dugay kay nakaapli ay animal. Uy, ikaw din na, Chona. Ay, nagdadi ka ng among snacks. Yes, Apple. Thank you. Dalisod. Oh, mayong kay imo nang gihatod, Chona. Bong, Yes, napahunong ka man. gisapak ni Bong ang batanong babae. Ibutan na ng snacks, Chona. Oo. Tabangan ko Pakinay. mama. Unsa? Honey sweet, pasagdila ka na siya, okay? Okay. Napahimutan ko na, Bong. Thank you. Makagawas ka na. Ha? Nahago ka na noon, Chona. Tungod na ako. Way kaso, Paul. Okay, gyud kaayo. Okay ra. Thank you, Chon. Apple. Lakaw na, Chona. Gawas na. Bong. Paul, magsulti niya ta, ha? Kung may time ko, Chon, okay? Shit. Ay, nagawas na si Ma'am Joanna. Unsa kayang gibate? Ay, tua. Diretso siya sa kusina. Ay, sundan ko, be? Kipasurok ninyo akong duko. Kaandaro na kay ko. Labi na gyud nakita na ko ang batanong babae nga gisabak ni Bong. Ug si Apple sad ang animal, ingon og sa mabiay-biayon kay nako. Ako pa ni serve nilang snacks leche. Gihimo ko sulguos mga animal. Kini ay bairon ko ni animal, mga animal. Ma'am Joanna? Oy, usa ba gibuhat ni mo? Ay, ako chilyo. Imong gibae? O amay, gibaid nako aron sa ingon, muhait ni pag-ayo. Ay, unsaon man na nimo, ma'am? Maghiwa kag lamas. Dili, gamiton ko ni dili para sa lamas, kun dili para sa batanong babae nga gisabak ni Bong. Unsa? Pamakyon ko sila. Gihimo ko nilang sulugoon. Unya, mo pugi akong nakita nga nagsabak-sabak si Bong. Animal kayo, pamatyon ako sila! Ma'am! Pamatyon ko sila! Ma'am! Ayaw pa dasi mong gibate. Wala sabi gusto ni mo, ha? Malipay ko? Malipay ba ko? Kung imo ka na buhaton, asa magkapunta? Dili na ka makapanag-iya ni maong risoy. Diba? Madiskarte ka man, ma'am. Amay, Kung giduwaan kanila, ay duwa, buhad. unsa? Kung imo na buhaton karon ng imong plano, unsa may mahitabo? Kung imo sila mapatay, ay unsa man, mapriso ka. Kana, kung mulampos kas pagpatay nila. Amay, Unya kung dili ka mulampos. Kung ikaw noon ang mamatay, unsaon naman lang. amay, Una-unaan nagmaayo, ma'am. Tao gani ang madiskarte. Kamao ka na mo adjust, oy. unsa? Tao gani ang madiskarte. Kamao na mo adjust sa mga panghitabo. Ligon, dili putong. Utak, utok ang gamiton. Amay, Ay, pailob lang yun, ma'am. Saon man. Maong di karon kinabuhi nga imo nasudlan. Mao nang antos lang. amay. Unsa man, Sir Bong. Adto na ko? Okay, Apple. Salamat. Okay. Dawatar eh. Thank you, Sir Bong. Ayaw pa salamat. Basta loyal na ako. Dili mapas mo. Sir Bong, You know me, Apple. Basta makamaong musabot. Og dili hakog. Dili silusa. May ganti pirmi gikan ako. Sama nimo. Praktikal kayo. Anda mo sabot sa akong paginahanglan, dili ba? yes, Sir Bong. Kung makinahanglan ko nimo, naa ka. Andam nga motuman. Pagwagtang sa kong stress. Kusugoon ko ikaw,
nga magdahog batanon, dili gihapon ka mo baliban. Ug naa dayon. Basta may kini akong boss. Andam gihapon ko mo share sa imong gikinahanglan. Basta malipay lang ka. Na ako. Patik. Punan ko pa ng laing bandol. Thank you, Sir Bong. Thank you. Ikaw na bahala kang honey sweet, ha? Oh, sure. O, i-safety lagay siya ka ni Chona. Magdita naman na. Wa siya'y mahimo. Oh, kwarta na. Duha ka bandol gihatag. 200,000. Apple, Si Chona. asa na ka? Ato na ko, Chon. Ang bata ng babae, kando giganlag honey sweet, asa naman? Naibilin. Unsa? Nagpabilin kay di mo mga private secretary ni Sabong sa si Honey Sweet. Private secretary? O private secretary? Depende. Kung saan paggamit ni Sabong si Honey Sweet. Apple, gidadaan ko ni mo karibal? Dili na ako kagustuhan, Jonah. Ang Sabong na, uy. Murag imo na kong gubon nga to ni Bong. Unsa? Gidadaan pa ko ni mo batanon og sexy nga babae. Na unsa naman ka? Uy. Igo lang kong gisugo, uy, inday. Gusto, kisam sa kong mubalipad ba? Kisam ang ko, ha? Dili ba diskarte lang ni, Jonah? Unsa? Tinipsig na ni akong diskarte. Kumparar sa imo, Jonah. Right? Apple. Maiban ka. Kining ako taon, tinipsing lang. Kumparar sa imuha. Imagine, manager na ha. Tag-iya pa. Unsa? Manager, tag-iya pa. Ha? Di naman gani ka malingi na ako. Maghimo kung tayo ni mo sa imong mga kalampusan. Limot na gani ka. Apple. Di balo nang imo utso na. Waka kabantayan na. Ampo lang ha. Nga dili matuslokan og dago mang imong aron dili na ko huyos. Unsa man, Apple? Makikaway ka na ginako? Ha? Uy, ano mo kaway? Gamay ka man ta. Ganong makikaway ang tao ko ni mo, uy. Unsa may akong makuha? Kung makikaway ko ni mo, ha? Madato ko. Apple. Panayin sa imo. Diskarting imo. Kay mo diskarte sa kung ako. Okay? Adios, Chona. Oh. Shit. Shit ka, Apple. Hamba, ihatod na ko, be. Okay. Ano nawag sirbo na ko na ipatod ko no ka. Ay, salamat. Bili pa ako ni Mapole. Hmm? Ganong bibili ba ka na ako? Wala. Kini ko. Naguna ko ka sa buhay ni Sirbong, di ba? Pero kung si Sirbong, mga yun mo chicks, ang nakaagyo kaya. Lipayi yun mong imong boss, hamba. Pero oras nga ikaw gamito ni boss. Oh, kabawa sa kumulipay sa kabos. Lipaya ko, be. Lipaya ko. Ha? Ato na tayo. Tadaway. Sige, sige. Si Butong. Butong! Butong! Doy! Doy! Ay! Silan. Basta na! Asasaran. Ay, warang tao ng pamigo eh. Lumsan sa kagulanan. Ha? Mahal ko taon. Ay, wala tayo timan-timan siyang lawas. Sige nag-inom. Drinking master kayo? Oy, my God. Nga nung magiling ko taon sa ni Ana, oy. Saan ka man. Maminabot siyang una-una. Tumang kagool. Wa mi yung taon niya. Wa nagyo kahigiyunan. Kung nga magbalik pa sila sa tsoda taon. Kung sinaitinasad, wala sa kita. Pero, mga tabuang nga Butong, no? Maradyo kag sakto, no? Miabot yung tingali ang karma. Oh,
Oo, say. Nasaksihan ako eh. Nakita na ko ang kahimbang ni Chuna. May marka pa sa mga bunog niya. Diya, kita mo? Oh, nakita ko eh. Kulatado na siya ni Bong. Ano na diha, sa mga kamuti ba yan, way bunog. Pero sa bayalan, gusto mo itong Chuna. Usawa man niya. Iya ko rong alam-alaman. We, era. Era sad. Bisag gipulihan na siya niya, maam lang gyapon siya. Lagi, mao gani, mao nga eh. Inaada iyang pagpanggang hindi Chuna taon. Bong? Okay, Chuna. Mag-andam kag pulutan. Brandy, baso, o beer. Dadoonin mo sa kilid sa swimming pool. Kaya maligo ko. Sure, Bong. Tuway problema. Kitang duha ang mga ligo? No, Ha? Kung mo na, ikaw rin maligo? duhami. Si Honey Sweet, ang ako private secretary. Unsa? Bong, unsa man hihimoon ko ni mong kriminal? Unsa? Unsa himuon ti kang kriminal? Nganong imo maning buhaton? Ako ay pasilbihon nimo. Sumaha, unsa kay bation ako? Malitay ko magtanaw ninyo? Ubal anang batanong babae? Makapatay ko, Bong! Chuna! Bong? Okay, Chuna. Mag-andam kag pulutan. Brandy, baso, o beer. Dadoonin mo sa kilid sa swimming pool. Kay maligo ko. Sure, Bong. Way problema. Kitang duha ang mga ligo? No. Kung mao, ikaw rin maligo? Duhami. Si Honey Sweet. Oh. Ang akong private secretary. Unsa? Bong, unsa man eh? Himuon ko rin mong kriminal? Oh. Unsa? Unsa himuon ti kang kriminal? Ha? Ano imo man ang buhaton? Ako ay pasilbihon nimo. Suma ako nung usay patiun ako. Malipay kong magtanaw ninyo? Ubal ang batanong babae, ha? Makapatay ko, Bong! Chuna! Amaw ka magkaha? Muna'y gusto nimo, ha? Sakitan ko magtanaw ninyo. Ganina lang, ingon sige kumot ang akong kasing-kasing nga nagtanaw nga imong gisabak tong batanong babae. Mao ba? Pwes karon dayon. Aron di magsakit ng dughan mo. Aron di kumuton ang imong kasing-kasing nga magtan-aw na mo. Pwes, time for you to go. Bong, Di gid ko muhawid ni mo, Chuna. Kung wa ka makauyon, then go ahead. You are free as a bird. Lupad, way maghawid ni mo. Bong, Wa ko magkinahanglan og babae nga budiktar nako. unsa? Wa ko magkinahanglan og babae nga pugngan ko sa akong kagustuhan. Labaw sa tanan. Kontra ko ang babae nga magsilos. Pero ikaw, unsa man? Di ba? Pagselos ka? Chuna, Suma, niya pag ebidensya. Niya pa ang mga lagkom sa kulawas, gumikan sa imong pagbunog dako. Tungod kay nasuko ka, nagselos ka nga nakigsulti ko ni Alan nga amahan sa kong anak. ayaw pagpakikumpara diri nako, Chuna. Ayaw. Tungod kay sa imong kabahin, wa ka makahatag akong kayuhan. Bong, Oh, ano na ba? Wa man tingal eh. Pero ako, unsa ko nahatag nimo? Ha? Nakahinumdum pa ka. Bong, Nakahinumdum ka? Unsa ako mga nahatag nimo, Chuna? Bugo ra ka nga wa mahinumdum. Ilabi na nga ni aka dinhi sa Mountain Resort nga akong gitugyan nimo. Angay kang magpasalamat nga ni aka aning posisyona. Angay kang magpasalamat nga ni aka karon. Gitawag kag ma'am. May sulugoon ka. May sakyanan. And then,
imong did-an ang tao nga naghatag nimo sa tanan? Oh, come on. Baga ko ni Bugnaong. Bo, Yung paghilak, Chuna. Pida! Wa uri mangurog ang imong mga ngabi. Wa uri mauwaw ang imong mga mata nga muhilak sa kagool. Angay nga ikaw muhilak sa tumang kalipay. Kay never nga miabot sa imong kinabuhi o dili patungod nako, dili ba? Gusto magkakita ng hilak. Bo, Kung nagpadayon ka, gusto mo paghilak ka ron. Bo, Padayon ka, guyoron ti ka. Paingon sa gawas. unsa? Basta magpadayon ka sa paghilak. Guyoron ti ka, paingon sa gawas. Bo, O hinginan, nga di na magpakita na ko din eh. Sige, padayon sa paghilak. Sige, hilak! Hilak! Oh, hunong maga. Nagpasabot, nga di ka gustong guyoron sa gawas. Hmm? bo, bong, Sa ato pa, di ka na mo hilak. Di ka na mo hilak! dili na. Good. Good. Di ka na mo hilak, ha? Di ka na mo hilak. Oo, dili mo hilak. Dili. Oh. Dili ka mo hilak, pero nag-agas ang imong luha. Naghila ka! Ha? Naghila ka! Direk! Guyurong ka sa gawas! Direk! Ha? Ayaw! Direk! Magilak. Wa lagi naman. Kuno ha? Ha? Ngano ba nagdagay na yung mga luha mo sa imong mga apil? Dili na luha. Usa ba nila? Usa ba nila? Ha? Usa na? Muta. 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 Ketawa. Ketawa! Sa... Hala no. Karon pa man ko makasaksi nga ingon ani ang kinaiya ni Sir Bong. Pwede ka katawa? Siguro yun, di ka paingon sa gawa. Ayaw, Direk! Bong, ayaw. Hala ay. Katawa! Ko. Katawa! Ayaw pa. Kahit kag uha, di ka patuon ako, ha? Kispawa din eh! Guro yun, di ka... Ayaw ko guro yan. Yan! Yan ang gusto ko! Okay, good. Very good, Jonah. I like it. Bong. Oh, come on. Embrace me. Embrace. Bong. Dugay-dugay na ba? Palungkod ka ron. Bong. Magwagakos ko ni mo. Oh. Kana. Oh. Kaluoy sa single mom. Magsilos. Okay. Sito na ta. Okay na ta. Okay na. Okay na, Bong. Okay, very good. Very good. Iwan ana ang gusto ko.
kanang masinabuton o dili masinugpakon. Okay? Oo, Bong. Oo. Okay. Diya na ka, Kimuadto na ko sa akong honey sweet. Okay. Ang importante nga, masabot rin yun sa ba? Di ba? Ay, kabala ka. Di pa mahurot ang akong bahandi. Di pa mahurot, Chona. Kung bawalan ko nimo, muwagtang ning tanan. Mubalik ka sa pagka-single mom. Mahugaw pas paburot. Bong. Okay. Okay, Chona. Love. Excuse me. At sa ko ni honey sweet na ko. Bye. Tuwa na siya. Muadto na siya ni Honey Squid. Ingon ani ang ako kahimtang karon. Ingon ani. Di lang ako kusgo ng akong paghilak. Kay masako si Pong. Ina ko kuruyon pa ingon sa gawas. Huwag palayason. Ay hala, nihinay og yaka si Ma'am Chona. Unya ni Sandig. Nao, gikongkoong ang tuhod. Gibutang ang duha ka bukton sa tuhod. Og bihok dong. Og klaro kaayo nga nagbako. Pero wag yo'y tingog. Doolo na ko sa Ma'am Chona, be. Ay, makuha na ko og tubig. Ano di pa inom niya? Ma'am Chona? Ay, Ma'am? Amay. Inom o nagtubig, Ma'am, sige na, tawatan ng tubig para mulaglaw ang kibati mo. Salamat, Amay. Salamat, Amay. Ay, Ma'am, laban lang ba ya, ha? Ay, Pugne, kitingali magkabati si Sir Bong. Unya mo balik. Amay. Kaya ka din ako. O kaya, oy. Madiskarte, good ka. Amay. Humba, salamat paghatod ha. Ayo, Ampol. Sir, poday. Say share food, oy. At turugin mo sa mga sapian. Namidiri. Laway lang, laway. To. Bitaw, pero makitilaw mo na yung pangga sa mga pobre. Makaingon mo isa pa nga. One more time. Hilong tunto eh. Biya, hibaw ka ba? Ining tungura ba? Nagsugod na ang kalbaryo ni Chona. Ampon. Kaila kay kung Chona. Gusto niya siya magsulo lang. Di siya gusto nga dunay kagibal. Dunay kabahin. Mo ba, Ampol? Magkwintas og bukog si Chona. Og magbahog siya siyang mga luha, humba. Ug maingon sa Alex kakapaitan. Basin og magikog na si Chona, Apol. Kaila kay kung Chona. Gusto niya siya magsulo lang. Di siya gusto nga dunay kagibal. Dunay kabahin. Mo ba, Ampol? Magkwintas og bukog si Chona. Og magbahog siya siyang mga luha, humba.
Ug maingon sa alaks ka kapaitan. Basin og magikog na tuna, Apol. No. Dili na mahimo kung wa. Siguro ka, siguro ka. Oh, bagabnaw nga ng tuna? Pero mamatay siya sa konsumisyon ni Sir Bong. Naana niya. Pero kung mag-antos siya, bulahan gyapon siya. Kay imagine, manager, tag-iya sa mountain resort. Mo na gingon nga sa may puso lang. Kung ligon ang puso, naka, matira ang matibay. Yes, mo gina. Sama ni mo, bisag pila na kababae nga nagsikontak para ni mo, sir. Mayo siya ni mo, di ba? Pero siya gayon nga naginala siya ni mo, awaan asa ka. Oh, wala problema na kung ba. Huwag man mahurot. Nakamagyapon ng basiyo. Dali mo, inota ng basiyo ni mo. Kutong talaga inom. Dali. Arin ako, ay. Salamat. Bye, humba. Sige, bye-bye. Nindo sa Apol ka. Di ka nagproblema. Sugod lang og sharing. Di gusto solo. Ay, barog na, ma'am. Pasi mo balik si Sir Bong. O makita ka nila ka diha. Amay, Mao ginida kong tiaw sa tong kinabuhi, ma'am, no? tiaw? Ay, yes, ma'am. Dakong tiaw. Nga naman. Tungod kay aning kinabuhi, naa ang tanan. Amay, Mangandoy kas kaanindot sa kinabuhi. Gusto mong kabuoton ang tanan. Naay ubang tawo. Gusto makaangkon kalipay. Pinaagis pagtunob sa abaga sa uban. Aron lang niya makabot ang iyang gitinguha. Wa siya mahibawo nga may tao siyang gitumban. Gipasakitan. unsa? Naay mga tawo nga tungod sa ambisyon, kalimtan niya ang tawo nga nagpasakit kaniya. Kalimtan niya ang tawo nga nagpangga kaniya. Naghilak ang tawo nga iyang gipudian. O moabot ang adlaw nga siya na usab ang muhilak. Diya ka na, amay. Oy, Ma'am Jonah! Ay, ma'am, asa ka man! Ma'am! Ay, nisiret man. Mura magkisilian ang sampot. Nisiret og lakaw. Ngano ka, ha? Nakarelate? Ni Ana, naandam ko ng ilang ilim nun. Ug akong ibutang dapli sa swimming pool, di nangaligo silang Bong ug katong honey sweet. Sukan, karon pa din hitabo sa akong kinabuhi. Ako pa'y pasilbihon. Hiluan ko baka di sila. Pero asam sa kong hilo. Ma'am Jonah! O, amay, ano? Ay, gisugo ko ni Sir Bowang. Asa ko no ang ilang mainom o pulutan. Ni Ana, giandam ko na. Aw, ikaw man ko ripahat doon, anak, ma'am. Nangaligo na sila? Oh, naligo na sila. Nagtupis magani ang babae. O si Sir Bong, nag-brief lang. Mao pa? Nagsintipid na gani sila. Unsa nagsintipid? Ay, ka na magpurma sila uhipan, bitaw. Mag-una si Honey Sweet. O si Sir Bong, magkunit sa paa ni Honey Sweet. Langoy-langoy dayon sila. Labayon ko nun sa Granada diha. O, Ansay? Kayog yung... Sus! No! Unya, nakita magid ako. Laing posisyon na po nila. Unsay laing posisyon nila, amay, ha? Kabayo-kabayo sila, ma'am. Unsa? Unya si Sir Bong, mogi perming mo sakay. Bono! Sa mukha si panawang nindot kay tanaw sila siya. Nagbaki-baki sa nindot tanaw. Ay, sa mukha eh. Uy, siniterium din eh. Ang sinaligan Sir Bong. Hello, Noy.
ba? Asa si sir? Diaris Monte Resort na nagpaabot ninyo. Hindi na ko sa makundak. Busy, sir. Oo, sa nabisihan. Sige, ginom sa 4 bambo. Oo, sa? Ito bata. Lagi. May kauban, sir. Nga patanong babae. Nagsige siya nung kinol sa uno circle. Ay, palihog na ko. Hong-hong niya. Ipadong na may. Kinay. Bye. Bye. Ay, dota na yaya, sir. Nindot yan. Ako ni Bebahon, sir. Napadong na yung mga batos. Ang mangda sa basura. Honey sweet, my dear. May nanawag. Liha ka na. Thank you, boss. Nito ka. Sorry nga natugaw tao ni mong pag-inom, Les. 4 bambu, Unsay mensahe? Haon ba? Padong na sila si Noy Terrio rin Okay, good. Okay, boss. Okay na. Bye. Bye, humba. Niya na paingon dire ang akong mga buaya. Amay, unsa man? Okay na, ha? Ay, yes, ma'am. Okay kaayo. Okay. Ako ning ihatod ang ilang pulutan ug imnunon. Maogi nang gibutang sa stray, ma'am. Ay. Salamat, Amay, ha? Ihatod ko na. Bong, gigutom na ko. Okay. Ihatod na nga atong pulutan og ang drinks. Asa na? Ha? Hindi na lagi. Bong, ni anak ko. OMG! Si Manang Chona, nagtupis. Tsura? Ni anak inyong pulutan, oh. Ingon man, inyong mainom. Kining... Sige na, kaon na mo. Okay? Sige na. Sexy kayo ka, Manang. Mamanang karuglumsan ti ka. Tsuna. Sorry, love. Sorry. Siya mo ko'y nanguna, good. Kunting respeto lang, day, okay? Sorry. Kadiyot ha, kay ablihan ako ang beer o ang brandy. Kining beer. Hala no? Kalikan ni mo ngipon, Ma'am Chona. Ready kining ipon ako sa pinaakay. Tsuna. Bong, love. Ipisa ti ka, love, ha? Oy, Daddy. Labang iyang tawag ni mo, di? Okay lang, mami. Daddy og mommy. Yes, Daddy and Mommy. Lami kay ang pulutan. Kaon na, mami. Ala, Daddy. Gimami ko niya. Daddy, niyay mong bino, Daddy, oh. Tsuna. Good. Good? Yes. Mo na gusto ko. Kalinaw. Peace. Maubala. Daddy, ang ayan kaayo si Manang sa iyang tupis. Bong, badlungan ako na mong honey sweet. Ayaw siya patawgan akong manang. Tsuna. May asim pagidi ay si Ma'am Chona ko. Kana malipay ko, ana. Pero, mailalang ang badli sa mga stretch marks. Unsa? Sorry. Nganong nagtupis ka? Gusto ko mo join ninyo. Good. Mao na'y gusto ko. Mayo kay niya ka. Niyaw. Kuhaan nga akong cellphone. Ha? Nga naman? Ikaw mo pictures na mo ni Honey Sweet. Ako gyud? Ako? Ngano, di ka? Ay, yan ni Sir Bung, Tuha man ka, babay. Pulos nagtupes. O to
sweet. Purma kaayo og lawas. Wa gibilbil oh. Kurba kaayo og lawas. Samtang si Ma'am Chona ay bitay nagamay ang bilbel. Ug laa. Humanog inom si Sir si Ambino. Ug si Honey Sweet nakainom og beer. Nibarog ang duha ug nagunitay. Nya nibalik sa swimming pool. Unya si Ma'am Chona may nagpicture-picture nila. Ay, wow! Sa in-English pa? Amazing! I-video, Chona, i-video. Yes, love. Ayaw ha. Oh, start ang video. Oo, Bong. Start na. Ay, ayoko kang sa Daddy. Mabuang ko, ane. Mabuang ko. Animal. Daddy! Animal. Animal. Muambak ko sa swimming pool, be. Muambak ko. Pop! Daddy! May ambak si Ma'am Chona sa pool! Ang hanggaw. Hala, Daddy, tanawa. Muro dili ka maumulangoy. Hala, nagpus nga siya, Daddy. Atuhol ko siya. Hala, uy, ngano ka ni ambak siya? Dili man di ka maumulangoy. Dili, Chona. Ano ba ni ambak ka man, ha? Oh, inisap na yun natin ka. Salamat. Ilan? Ano ba ni ambak man ka, ha? Sorry. Nadakin asko. Motong. Nidayo na lang kong ambak. Oh, mau ba? Sorry. Ang imong cellphone. Nabasa. Okay ra. Water resistant ang akong cellphone. Sorry, ha? Sorry. Daddy! Oh, Daddy! Oh, unsa man? Videoan ka mo, Daddy. Ayaw lang. Oh. Ayaw. Bong. Ay, kabawas pod si Ma'am, oh? Magpasap na ni si Bong. Nindot sa ding salita, ada. Uban pa ni, ay wa na. Gibugno na. Pero sila, ay okay raman. Primero, gisapnay. Oh? Ang batan o gisapnay. Honya, ang sunod, ang bit machoid. Ay, yun yung kinabuhian ni Sir. Bye-bye, left and right. Ay, sila ni Snoiterio, klaro kayo. Daan pa ko. Sila nagyud lagi. May. Dali, may sabag din, may. Ay, humbaha sa mga. Dili. Tuon ti ka. Dili. Mo ni ang mga bisita ni Sir Bong kana. Datong gipandam ni mo mga rules ba kana sila pasudla ha. Mao ba? Tutuli sila. Ano ito? Itingog mo diha, itingog mo ni. Kaya. Kung nasa ilang rong tutuli sila. Ay, oo, humbaha. Ay, dali ko manong. Sunod mo na ako. Sige na. Ilaboy. Kakwarta na po. Yaya ni Sir Bong, oy. Niabot ng ako mga bisita. Biyahe na kami, Chona. Bong. Ipatiman ni Amay ang mga bisita. Magdali. Lakaw na. Oo, Bong. Oh, ang imong anak na si Atina. Mao'y akong gipangandoy, Chona. Si Atina. Ako nang giatiman, ma'am. Natagaanan ako sa lagpang snacks. Unya, nasa coffee o mga sandwiches. Okay. Ay, usap na akong giingon ni mo. Join ka nila. Lingaw kong nagtanaw ninyo, ma'am. Oy, grabe. May kanalingaw ka. Ako kabugnoon na kay ko. Nagpugong lang gid ko. Sus ka lang maging ilang purna sa batanong babae. Uy, Ay, nindot man tuod og lawas si Honey Sweet. Kay batanon pa man. Pero, layo na kay siyang dayatina, oy. Waras tumingking. Oy, may nagmotor. Hala, ma'am. Tanawa kong kisay mi abot. kaysa man ang... Oh, si Athena. Ay, kine. Maayos rin miya sa Tina. Kine.
pangutahon kung kinsay pilion ni sir. Ang private secretary ba nga kana sa Sweet o kana si Inday Atina? Athena, anak! Nay? Nagsalamat ka, balik ka! Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon kasinuwat ni Francis Iliaga Espares. Idol ko Pwede ko na o subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpamilya.